Isa. Putat, putat na. Ah. Naging ka na ganit. Sakto yun. 1 minutes ba pa? Halo itong bikuan ni. Grabe ang kulo. Mamansya gini mo siya na ko. Maligo. Tabo, bigo. Huling. Mansahan din na yan. Ikaw na mo iubos na kailangan lamok. Ang galing. Kaya daglegs pa yun. Mako. Puti. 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 Paak. Mabayaran na puti. Nakuha. Mapinat mo? Ano ka ito yung sabi na kuha mo? Iyan na. Mabayaran na. Sila. Isa. Sila mahal-mahal eh. 100 lagi ihatag. Okay. 100? Mm. Medyo 100 ah. Hindi, naputol na rin. Isa. Isa. Isa, oy. Isa, oy. Mo unsa? Awa naman. Lagyan na kayo pagkuhan ko. Dalo niya sa Korea. Ang galing duhat ah. Usad. Ano may usa dito eh? Duha. Ano yung usa dito sa tora-tora? Duha oy. Abo aman tong usa. Kinandong. Galing motor lang ka. Oh, selamat. Happy New Year. April lang ka. Ay. Sila kasi piupat, no? Ang 5 tagi di ay. Ilang tiyo sa. Unom. Daghan. Oh, pwede ba na? Oh. Daghan na. Hinog na. Oh, Wow. hinog na. Lamian eh. Liyabas. Paborito ko. Asa? Eh, dili. Isa sa mga hanggan. Taghan na ni. Limaho ko hinog. Ito lang ikaw. Panggil-gilo. Ay, Ay, higpit na ka na. pa. Kaya dako ka na. Nakadakos na kung pain. Oo. Are, butang eh. Wow. Lagi dedek. Dira oh. Ay, bunga. Manik. Ha? May gamay ah. Kanang yelo na bisa gagmay, okay na na. Gamay kayo. Nasa yelo, okay na. Lami ka na. Okay. Green pa ning uban, ibalik ni. Ang bili lang. Ilan na magudda kay nga ni. Kini? Yelo na ba? Nga ni yun? Kaya din ko din, ha? Pa, kini pa? Daw, ang panit. Lami ang panit. Tambal ka pa ba? Iko. Kini? Butang. Basta yelo. Di man ito yellow. Pa? Yellow ingay. Wala namin lagi ni dako tao. Dako pa ka itong kapain. Pinaang ko. Dara pa ay. Ito. Kaon yan. Tapos gano'n ka na? Yung kaon? Kaon. Ay, nagkana ako ah. Ano? Duday kayo. Hinog man eh. Ito na. Yan. Ay, buo.
Dahil yung bunga sa lokal. Asa? Hmm. Kanya? Kuha lang yung lugjura ng iba rin. Nagigil yan. Agay mo na ito. Hmm. Yan, dako. Hinog dako. Oo, dako. Lain man to nga side ko. Amo to. Out to ay. At gusto ko sa side. Okay. Ano? Ito pa. Sa? Wala ay. Tapay babaw. Ay. Apa yang ay? Look, dako. Takoy guwapa. Wow, dako. Ta. Ano lang kayo? Papa ko ha. Asa man? Agay. Ay. Ako ba? Asa man? Aba? Wala. Ano? Ang pinakadako ko, maon eh. Nakadako na. Yan na. Alas, kanina po. Sige ba? May lamig na yung biyabas. Kami sa una ni kay kang di kan sa eskwelahan. Hindi ka squat work out. Dito sa biyabas kan. Kaya hindi kay laptop ba? Yan. Mabagbalbangaan. Ay, kadot day ka. Pwede mo yun, yung jajakan in. Amo ka na. Oo, mugisan ko eh. Ano yun? May balbangaan ba? Madala nagkaon ng panit. Yan may sa basin. Yan na. Yan ito. Magluto ka aning kuan, magluto tag saging ba? Hapon man sa balay na katong hinog atong saglan ba no? Nga ginamos. Atang yang ay. Pang ana, nagbubugat. Ay lang yan, okay na yan. Hindi lang tantulo. Bugat kay yang god. Okay, ako ba kaya? Isog sa doon, di tapat kang yang ing. Ay, matabangan na. Alam ko naman. Ba't ang layo? Ay di tapat yan katong isog. Ang kabalhin ni gusto lang. Lagi. Ready na tong saging mga katawid kito. So ang giluto kay kuan, mundo ug kuan. Saba or kordaba nga saging. Mundo ka ng gagmay, oh. Ang cute kayo. Lamig na siya. Luto na mga katawid. Pwede na lang.